Ang bili. Idungan, gig, ambak. Ginagawa mo. Hello everybody, welcome back for Margin Jarasarty. It's me, Jarasarty. It's me, Jenny Sasarty. I'm Marsky TV Vlog. Welcome back to our channel. We need a game with this one. Bato na maroon magduwa mi og Chinese garter. Oh my god! Chinese Ano yung mga duwa sa unang mga panahon karon lahi na maroon mga gadget na ang gamit sa mga bata. So atong ibalik og musuway tag duwa og kabalo pa bata mo duwa sa Chinese garter. Sige, Oh my- let's go. Wow! Yeah. Gani, kuha na. Mix it. Number 2. Ay. Number 3. Number 3. Ay, barbie ka mo na. Barbie ka. Go! Nasayop na. Ready? 1, 2, 3, go! Ginagawa mo. Ready, go! One. Ay, glong nga sa repair. Buak ka na ni. Paano ba? One. Uy, hindi kayo ako. Kayo. Asira on mo. Isa mo, bago tayo. Anak. Yeah, one. Wala ka kasunod. Ano din na lagi? One. Two. Three. Four. Ilok, ilok. Ilok. One. Stop. Ay. Usa na, usa. Usa ba? Sabag ka, Lima! Ang lipit ako sa akin. Dunggan. Ulan na mo ay. Ate ko, exercise na! Pero makuhaan ka ba? Hindi mo ka ganag-exercise. Wala ka ko. Turuan mo si Inday man. Turing luha man. Hindi, lukso ba Inday? Ano ka gamay han? Ano ka gamay? Ano gamay? Bakiyat-yat. Si. Happy di ko na ito. Jaira na po si Jaira. Oh! Dali, dali, dali!
Day. Kapal sa kong gigon Day, ana baylo. Sabi ko, anak. Two. Eh. Three. Kain mo ka. Four. Five. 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 Amba, pre, amba. Amba, pre. Amba, pre. Amba, so ayun. Amba. Okay. Ang hukan. Oh my God. Sige, ito yun. Ginagawa mo. Gamay, hindi. Gamay yan. Kay, nubo ba siya, Inday? Uta din sila. Uta sila. Bilis kayo. Ay, tumbi. Sayo ka na. Basta tumban. Oh, ayaw, tumbi. Sige, ayaw, tumbi ka. Kain na Sige. daw. Sige. Sige na, usap. Baka ha? Ito pa kamukan. Ano, ano mo? Ba, gusto na, gusto. Gusto. Okay. Ayaw, pagalitig anahan. Yan, ano, tumubuhian yan mo. Ba? Okay. Ginagawa mo. Bos, kinuksan. Kinuksan. Ay, tumpan sa'yo. Ay, tumbi. Idungan, gayong ba? Idungan lagi gamba. Ganun mga bilin, mga isa. Ginagawa mo. Kuan. Jay. Juan, pagkali ka. Nagkali, naliwag, kaliwang. Naliwag, di na ka kadaog sa brawas. Naliwang man ka. Binid mo eh. Oo. Five. Sapit ba rin mo? Ay, sapit kong tiil ba? One. Ako yung samot. Ako ka tanaw ko. Nganda. Ay, sapit na ba? Sige, balik ito. Balik ka? Ay. Ma, paminaw sa ako bago mapilde. Ako ikaw na ng circle. Oh. Ay, Jela, sige, sige. Na. Ano na niyo? Ano na ko? Ang utong ba? Sud. Ya, balik na pagto. Ay, sud din. Sorry. Sa tukin. Pwede ka kasulid nga ni duwa sa una? Oh, Ano sa ni duwa sa una? Kasi di mo duwa sa una. Kasi duwa sa una. Kasi. Bigla. ikaw ikaw mapilde ba ako ingana. Sige na, kay amak ko ha, amak. Then, Ate ko, promise ha. ay, sige amak ko sa tingin na, gano'n mata. Promise ba? Dad may, des oy. Paningot bisa mong duwa ito naman. Nahuma na dyan sa among duwa, gipaningot dyan may na. Ara dyan sinutan naman. Paningot. Jaira po, gisingot. Si Anira may kisingot. Sige ba? Mao tong duwa ang Chinese garter. Sige. I hope nalalingaw mo nga tanaw. Sige. Okay. I'm glad. Bye-bye. Goodbye, everybody. Don't forget to subscribe, like, and share our videos. And goodbye. See you next time.
want a soda.